Labahan ni tanan. Ay lisod pod, tarungan naglaba akong panty ha. Palupaluhon pa ni ma'am. Lain pog i-washing nimo nga naman ta sa sapa. Agay! Ang panty na anon! Pang! Pang! Mang, sure ka mga ako'y palabuhin mo, ani ba? Ay kung sige reklamo pang, puspusan na ka ni Ron. Mang, ako'y palabuhin mo, mang. Mula mo sa mga barkada, ani ba? Sos, tuga-tuga kag minyo, nya di ka kabalungula ba? Kano saan pa man ka magtuon? Kanang mga pungkol na ta? Mang, dako kay kong lawas, mang. Nya pa ko palabuhin mo. Dapat ikaw mong labani kay babae ka. May pakano buot-buot, unya pagkagabi mugamit ka sa kuha, nya pagkabuntag dili na ka mapuslan? Mang, kita ba di kaglaki mga laba, mang, no? Sari ka. Ay puspusan ninuunta ka ni Ron, manglaba dito! Labahan ni tanan. Ay lisod pod, tarungan naglaba akong panty ha. Palupaluhon pa ni ma'am. Lain pog i-washing nimo nga naman ta sa sapa. Sige na, malaban ako. Tarungan na ha, bantay lang kag inigbalik na ako. Agay! Ako may laki, ako may palabuhin noon. Mabawa na po diri, uy. Bato kong lambi. Ang panty na anon! Pang! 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 Ngano na dagan-dagan man ka diha? Ma'am, yung panty, ma'am, na anon! Bullshit ka! Mahal ka na pantiyan! Natasha na! Gukura! Lagi, ma'am! Pang! Sa luma ba? Sa luma! Bullshit ka! Sa luma ba? Lagi! Pagulat! Pang! Nakuha ni mo? Oh, nakuha na ako! Ang maayo! Kay mahal ka na pantiha! Bullshit yung panty, ha? Pamatay ko, ane! Ay sige reklamo! Ay salanan ni mo! Asa abla ka na! NANI?! Alahin na, ane! Guko na po ko! Gokra! Lagi! Bullshit pa niyo, eh!